Sa mga barangay sa Alang-Alang, Cambaro ug Sentro sa yung mihugop sa Mandawi City Central School nga mao'y nagsilbing voting center sa tulo ka mga barangay. Kini ang Cluster 22 nga usa ka regular voting place ug accessible polling place alang sa mga senior citizens, PWD ug sa mga nagsabak. Gipahibaw ni Jessa Villa Libre, third member sa Board of Election Inspectors, nga itandi sa emergency accessible polling place nga walay ballot box ang app kung accessible polling place aduna kini kaugalingong ballot box. Samtang sa laing building, nahimutang ang mas daghang mga polling precincts sa barangay Alang-Alang. Mga kabanay sa mga senior citizens, may reklamo tungod sa kalimitado sa mga lingkuranan. Matud ni Mary Glenn Manzanares, Emergency Accessible Polling Place o e-app support staff, nga unom sila ka mga support staff nga magpuli-puli og hatod sa mga balota alang sa mga senior citizens nga dito lang mibutar sa e-app. So nila ang pag-adto sa ilang mga precinct yun, pwede rin sila mo-avail rin sa tanan kay kani nga precinct sa tanan man nga senior citizen sa barangay Alang-Alang.